Ikaw tumaron, pre. Mga pagkaon niya, pre. Huwag magkita, paniod to, pagkaon, pahinoy pagkita ni mo. Sa mo na nga, sige, na matagtambayan niyo. Huwag tayo trabaho-trabaho. Diskarte, po diha, para makakwarta ta, naunsa ng taon Sa ko. may diskarte nga, di naman ko madawa trabaho. Kaya overweight naman ko. Pirwit, tagkarang trabaho na, manipisa ni ka. Umpisa, di naman tagaduko. Palimpisaon, bagita ni mo. Nilit ka, pre, manaygon ta. Sige, bitaw ron. Bitaw, no? Tagan ko muhatag ng pre. Kamot na kayo sa division. Timing kayo, Dams, oh. Padung di koy. Oh, no! Koy, ali, koy! Koy. Asa gikan? Diyan ka, napagkabaktas. Sige, maglakaw-lakoy. Dadaan ng beef. Ano ni Gomasco ba? Mas ko, tama man ay gunta. Gun. Ano ba isang division ron, no? Anong trip man ninyo, Masko? Wala, may Siyempre, pagkaon. Goto, man kayo. Pero natin pang kuan ba? Natin bahinon ba? Natin bahinon po ang tao. Natin palit. Balo di ka, Masko, day. Sweeto kayo ng kanta. Magaling kang Kapit ang tao ko. Kuan, Happy New Year. Kaka, suli na ba Happy New Year kanta? Uy, ka na, ding-inding na ka ng Happy New Year. pataka amang kag istorya, oy. Ayaw, no, idaan naman ang katong bata. Mga ningkanta, nga nagitar-gitar ba? Manaygon mi din mo. Ayaw, mi kalimti ka to ba? Sige, pero pagsulo. Isang, damulag. Kung ka na, makantahon damulag. May lang dita pag-ukrak iroan na. Di unsa man sa dotong may kantahon na ni, wa man talaga sinabot unsay kantahon. Basta kay bisag unsa. Tara na. Tara na. Nyasa ang putang musugod ng balay nga kantahan. Ay, ito sa balay na Alvin, dito sa pesto ah. Katugos ka ng kampo mo ba? Kasi bitong sa elementary. Bito no. Katuyan pa nga si Rudy. O mo to, ito kasawa ng tibinit. Si Madam Binit. Bitaw no, maestra ba na ko to sa una. Kwartahan kayo sila. Hindi, sabag tara na. Tara, sabay ka paabot mo. Surbol yung nga nasa diya karon kay kasos party lagapon, may klase karon. Wala sila klase. Patik. Dagkan na ito kwarta ron. Tara na. Dupit may regalo ni. Tara ka nino. Ilang balay ba eh? Ayaw! Ayaw nga. Rudy! Ayaw lagi. Ayaw nga lagi. Pasin si Alvin na tao dura. Yang ana? Oh, kuripot kay ito. Basta lang okay ra na, basta naiatag sa tuwa. Dos, ganahan kag dos. Okay ra na, kung sika daw to. Jingle bell ra siguro. Google Bell? Sige, sige. Nya, kung tayo dok-dok. Kasi ka Basta di ba kapulo ang beatbox? Gamay. Oh, sige. Sige, paisa na. Baga ko'y kanta ra. Sige, sige. 1, 2, 3, go! Jingle bell, jingle all the way. Pangit, pangit man. Okay, Okay, magkaikot. Ako na nabutik. Kung mo na yung last ending. Dana, kung tinisida mo lang, uy, imo magitugaw-tugaw tong kanta nga. Nindot nung takito paminawon. Kasi pagkanindot ato nga puro mo to na iro. Sige lang, aw, aw. Kanaon, maging na pagkanta dan. Kaya para dagko ihatag ba? Ito, mga ay, gini mo damsi. Utro. Tara na. 1, 2, 3, go! Jingle bell, jingle all the way. Don't be stand, never fall, and never hundred play. Sa mga tao dre saba man kayo kabul nga tulog ta dre. Jingle bell, jingle all the way. Saba ay mga tawanan ni di man kablumongan ta. Jingle, jingle day. And jingle, jingle say. Tarungan, hindi ka basta. And never say. Ba ba niyo dra. Inyong kanta wa pa yi klaro. Sa'yo pagkaway klaro ato, tama naman ko to. Nang Alvin, nami pang snack dia, kapoy bigay kanta. Pangamam ba? Na wa jud kay kahatag sa inyo ba kay nilakaw jud sa mama jud. Ay, ginadada si Mamang Kaldero. O gidala kay nagpiknik man gusto sila gud. Grabe pa si Alvin ay panghatag, budiya po, bisag paan na lang. Wala lagi mamugos man mo. Mau binangya. Na wala apoy kay gikuwasan nang ulit ta. Patay pre, pas mo. Ulita, yung kayo ni mo, Binoy, daan baka sa una ba? Alvin, last na giningang yo, bisag tubig na lang nga mainom. Sige na, be. Tubig yung gusto ha. Ulat lang. Oh no. O na yung tubig oh. Para makainom na tagtubig. Kayasan ni si Alvin eh. Unsa? Tubig mainom, manamong gipangayo ba? Sa Oh my gosh! Baldi na gyud. Time ni, ay wala ni ay. Basta kay Kubay! Pagka manay guna oy. Ay, mungalit ay. Di klaro oy. Bantay ka sunod, Bin. Batuon ng balay nyo. Kita na tayo pilaan, bay! Bantay ka. Basta kay Kubay, oh! Bay!